Lipatin magkante ko ng saan. Tanaywa mat ayat anay sang sangayan. Ayat kinali kagumat. Na iba ayong puno apakaragsak ka. Wow. Urayawan ka man naglagit ka. Dagiti dadama kinak makikita. Dagiti nalway nga mga utang. Tumlalunwa tungkal na panunod ka. Agnanayon na ayaken ka. Ipadpateken putno andundunmen ka. Wuray paino imadayo ka. Pimanaw ka adi napakada. I'm here. Gudas man tay tuybiyak ko. Agmay may sa katoy puso. Naglaing tayo, anak ko. Love you, anak ko. Love you, mami ko. Naglaing nga gi-memorize ti anak ko. I love Ilocano song, mami. Ay, talaga. When? Kaya tamti Ilocano song. When? Apo, nagpintas ti anak ko. Apo. Kat no Japanese ka, anak ko. Ilocano na. Aya, kat half ka. Half Japanese kun half Ilocana. Ilocano garud, mami. Aya. Apo. Nagpintas sa ato ng Ilocano. Apo. Uray na bambanog ni mami. No ka state makit-kita ka po.